Hey guys, dere ko sa labasan. Kay padong kung palit og bihon. Kay magpansit ni gamay. Pahinangan ni Precious. Kaya wapan po ko katog bayan. Ang aral naman sa nireras ang mga palit. Nagmusta man mong tanan guys. Si Precious di ay kuan. Ara nang kajawitan. Sige anang bagutbot. Majawit ulit may na imong historyahan. Hingnan sa imong istorya. Sige majawit na. Kutib na kajog simod. May makalingaw na siya guys kay sige nagkatawa huwag yung mahagwaon kamaon na mo baos susinggit-singgit na siya narakalawhagan sige bundak-bundak sa tiil ka na magagkog siya ba anang piko-piko niya ibundak ang tiil sa higdanan nakagaraon ka jo salamat sa tanan nga supporters nga way paglubad. Salamat sa inyong pag higugman ni Precious. Labi na namo. Nagkatong salamat. Amping mo tanan diya sa Dadyong Dapit sa kalibutan. Ingat ka na mo permi sa kabastog sa panglawas. O iway mo sa mga disgrasya. Labi na sa inyong mga biyahe-biyahe. Amping sa pag-drive sa mga sagsanan. Kaya hindi mga bata ron guys kay hapon naman na stress na dyan una pod sa gunso na pag-uwan katulunan ng uwan nakapaway-pahaway niya po init kadyo nakaroon di kadyo init kay uwan na idaglo nakarelax na siya po pilang gabi das unang gabi guys si Precious uwan nakatog kay ning uwan nagsigig mura siya napag-uwan ba mura nakraman kasi kajog lagasak sa sen makatog mas pa na nakatog alas 12 na siguro ito nakatog kasi kaninghon ng aguan pagka alas 12 nakatog po siya sige na siya totoy niya mo hilak niya mo limpag na pod niya sa ikaduhang uwan okay na siya mo hindi nakawan nakadyo siya na hadlok nakatog na amarang tepara niya mong hawilag kamot madyo na po nga na kas dengar ko siya kuwan guys para di na baguhan ayun hindi guys ito na ta mapalit na taog pansitanon o mga sagol-sagol yan ako sa bahay guys may papayabot napalahang abubot guys o labahan kuha pa na pilo baby guys ano tog hindi ito guys at itong habawan itong pinalit nagbihon guys carrots repolyo bagyo beans suyas kay manok hanggang gamay talagang 50 manok hindi padaghanan guys kay madaot pa daghanan guys maghiwa na ta yan na guys anang nahalo anak ko nasi may kalimot kong video sa paghiwa na guys kanila ko naka video sa gulay yata na nanghaw nun guys kay kulo na tag tubig yan na guys luto na manag halo guys nga asa ning takeban kaya guys kay para mukuha siya makuom takleban sa ning mga pila ka mga 2 minutes guys para mo kuha siya sa kanan yan na guys naghukan na may guys naghukan na ko magsawar ako guys magsawar mi supaw magsawar mi duwa guys guys ligong na natasa jahong jahong
Guys, kaano ta? Tapos, baby guys. Nilaman niya pa si baby guys kay nakuha na po sa YouTube. Bawal mo ko no. Wala pa nagang buktin. Saan ka na? Baby guys, kay butang man ta, kay mo hilak man. Sanda na lang masupaw. Patutoy. Nalanta rin ito guys. Nalanta rin yung tanan guys. Dugay na panuwi kakagpansit guys. Duha na pagkabuan. Oh, duha. Hindi pa sa nanay no. Nagpansit. Shout out dahil mo ni Mons Yugster sa Switzerland. Hi Mons, mga tagpansit bihon. Da ni Ate Lucy Hitter nga naroon sila sa mga apo ning bakasyon sa Henderson, Nevada pa to na. Las Vegas asa na? Tali. Kasi ba napita? Tali. Sa Ate Lucy rapod pasa sa mga apo ron ning bisita. Si Ma'am Luncia Ayop nga nasa Italy, daghang salamat sa kanunay pananaw sa among video. Daghang kong salamat kanunay sa nagmahal sa among Precious. Oo man si Precious, oo man si Precious. Oo man ko antos mamay. Na? Ano may mo istorya na? Si Ate Sherry kay itong Ulrich nga nas Arkansas, anos aday mo ulit te, hapit na madadun ba mo uli. Ini uli, iningabot, ini uli. Nadami bagong commenter sa vlog, bagong viewers. Kasi Irene Talents. Irene Talents. Shout out Ma'am Irene Talents. Taga saan ka pala kasi parang Tagalog kasi yung comment mo eh. Tagalog ka yata. Tagalog pala ka. Ano mo na? Huwag ka na magtatagalog eh. Hindi, paano na kasi kapag Tagalog yun, hindi siya makaintindi. 3 months na dahil ni guys. Okay, baby, Precious, 3 months na. Lain na pong pag-adapt sa isang habit. Tara nakajawitan guys. Huwag mo nga hagwaan. Mga isuray-surahan guys, natubag-tubag na si Jabulag. Hi na hi! Hi mga fans! Usa, duha, tulo, upat, Precious, tatay, wala gikit igripolyo tay. Naman. Kaama pong kinakasgang maminina ni Bibi. Ma'am Almalim, shout out ni diha sa Milwaukee, Wisconsin. Kumusta naman mo diha, ma'am? Kumusta naman inyong panahon? Ang imong mga buwak, ma'am, namuwak na ba? Oh, ito, yung bloom na ba? Ay, hello, Mami Ninay. Ano sa mo uli og Pilipinas? Kay mula Agnes Injo kay maligo migdagat. Uy. Hi. Precious. Hello, Mama Ninay. Kumana may kaon guys. May na tubig. Bibi, napupo man si Bibi. Ito na supaw. Nag-ilis na ni Bibi kay nagkuhan man. Nag-jibs. Hi, Pan. Para po nagtitiko ko na pagbata. Shout out din ni Ate Christina Royo Ayuban. Ayuban Royo na nasa Canada. Hi te, kumusta naman ka diha? Kumusta may mong trabaho? O ang panahon diha? Wala ba katugnawa? Kay sige ra ba kag tugnaw diha kay wala ba kay kauban? Palaban ra man taos unlan. Madin unlan ay gakas-gakasen para ma kuhaan ng katugnaw. Shout out dahil ni Ma'am Sara Laila Amid diha sa Barin. Amping mo diha kanunay ma'am, diha kang salamat sa sige pagtimbaya sa among vlog. Ni Ma'am Edina Kanyete.
Ni Shout out po ni Mers and family. Oo, dahil Vlog. sa family di ay. Sige, isa pa. Ni Sis Bernadette Beltran. Da sa Taiwan. Ni shout out de ko nila Kuya John and Ate Beth Ayag da sa Cavite. Lami amang idong swimming ya. So sa lami adong swimming uy pawas kainit. Kadangag mong baby guys. Istorya po sa Sige na istorya. Nga isa pa nito uban. Nana siya musingkit na siya guys. Nay! Murag nay ba? Da. Commenter sa atin. Sa pod kuan. Ma. Ma. Maman di manay. Imong mama din mo shout out. Di. Meron amo gud siya. Yan, nagdagdag comment ada. Hello, kumusta mama diha? Shout out dahil ni Ma'am Lulu Manden. Si Ate Let's, Ate Isabelita Abibas. Wow. Kumusta man tinanang mo sa Hussein? Ma'am Pilisa Taghap. Belated ay Happy Mother's Day nindong tanan. Wahira ganun response. Duha! Wa may ka-content. Wa po may ka-vlog. Ni Ma'am Nit Ikala. Ay, shout out Ma'am Milos Mejias sa CBO. Berna Mendoza. Belated Happy Mother's Day nindong tanan. Okay. Si Scorpio girl. 84. Hi ma'am, Happy Mother's Day po belated. Ading. Nakani si Ma'am Irene Talents. Hello po ma'am. Maraming salamat sa panood ng aming video. Ni Ma'am Joselinio. Ay Ma'am Joselinio, daghang salamat ma'am sa pagtimbaya ug labi na sa pag-review sa aming mga videos. Okay. Shoutout kay Ate Rosemary. Kumusta magkali ate? Kay Ate Salvi Aranas. Ni Ma'am Ate Angeli. Ya sa Cortez. Ya shout out pod ni Manang Hilin. Musta naman kada Manang Hilin, sige ra kag imot-imot Manang Hilin. Oh, dahil ito niingon nga katong among cooler ba, katong air cooler. Okay pod si Ja, katong salamat sa nag-sponsor dato parang bibi. Okay pod si Ja guys, sabi nagmabutangan og ice. Ug wa di ice kay magkahurot man lagi pag ice dari, tubig ra ibutang. As binta di si Ja guys, kay di si Ja mo init og hangin, di pareha sa normal nga ritukan nga. Dugad ang hangin aron inita. Bugnaw siya guys. Grabe nagkatong kuhan. Guys, una guys, day ice pack ba ni dyan, bro. Amang gipabutang sa presyo to sa masilingan. Lamay siya guys, kay bugnaw kadyo. Bugnaw kadyo kay dugay man pud mahil. Lamay nagbugnaw na kwarto niya, ibutang siya. Bugnaw pa kapila kwarto. Inexced sa kwarto aron bugnawa. Kala kay og adlaw, di ka gwanta. Kay aram ang panginita. Nga, wala mo po na kinauwa na may mabutang ito silingan. Kaya sarap po. Piniingan nga mabutang, pwede ko no. Kung napod mi ba, kanang nakita namin nga nagjabukos tubig sa cooler. Jadi, kung man ko, yaghat nga. May butang sa ila. Butang ice pack. Na, mura po to. Kasa, wala po may isok eh. Uwang po nung. Kaya namaligyan mo sila kilo, ice. Na, palit lang po ng ice. Yan kay, gansi pa rin kay ice kay. Kung adlaw, wala pila ka oras ag ice, hilis na. Bira kay 30 ra adlaw, 40. Ug butang na permi. Manang, why, sinsiyo, na hulbot, tubig ra. Ni Ma'am Merlinda Kadiraw di ay. Shout out ma'am. Kumusta naman mo diha sa Canada? Na, wishes. Tatay. Tay. Nanay. Dengan salamat. Maura dyan ni kanunay na mga banhas baby. Shout out guys. Kanunay mo comment. Kaya maura may mong kanunay mabasahan. Si Sir Marcelo Castañares. Shout out po nyo diha sir sa Tagbilaran. Shout out day ko ni Ate Miriam Putni. Nila Jean Margaret Ayeng o ni Nanay Miguela Ayeng diha sa Tagbilaran. Margaret. Saan mo diha Jean. Ni Ate Miriam din na sila na bakasyon. Enjoy mo tayo sa inyong bakasyon. Aba ni mga kids. Diyan ni Ginaline Elibera. Shout out. Maadong Lunis. Dahil itong tanan. Ni Ate Fe Verano Israel. Condolence dahil ninyo te. Pahasubo sa inyong pamilya. Sige nagpanawag ang isa guys. Nga ni Ma'am Mercy Carillo di ay. Ma'am Mercy Carillo.
Shout out ma'am taga-asa man mo dapita ma'am. Ni si Carillo ug ni Ma'am Regilin Casinilio. Ni Ate Lordy Saladin diha sa Japan. Amping mo kanunay diha te. Shout out pod ni Ate G Buhulana. Musta naman kada sa Laguna Ate Baji. O ni Ma'am Ginaida. Ginaida naman nga sa ijang kuan. Yung profile ari sa YouTube. Ginaida 1971. Ginaida 1971. Yan guys. Ay si Ate Carmen Lo, di ay mo Ate Carmen Lo. Ma'am Jodinita Martinez. Shout out. Kung sa pabay uban. Shout out na lang po nilang tanan sa wala na mo ma-mention. Oh, shout out sa Danao, si Ate Inday ug si Kuya Dudes. Musta mo diha kuya? Musta naman mo diha te? Musta mo itong pista? Si Ma'am Piona Life Vlog. Shout out. Si baby guys, ara nakabanaan. Kana ka, wana. Kasi ka nakatimotib mo kutib ba. Asam na liwat. Ini mo. Ani mo. Ako nga, tao na eskwela ko nga musbihib. Musbihib nanog musto katib. Duhay. Ay tuloy ang ribbon sa unas. Juan, elementary. Musbihib. Ay di musbihib. Musto katib. Musto katib og kanang Juan. Ma'am Ritzel Basali. Mas polite ug mas tukatib ko sa una guys. Ara pa dyan ang ripadya kay nga lagi ribbon. Ug ni Ma'am Carmen Ma'am rin ay Sakot. kuno na tukatib ba. Banaan sa eskwelahan sa room. Princess Sophia Rodabia. Shout out diha madam. Muratos sa mong silingan to guys ba sa una. Andun na nimo agako. Anya. Sa lamang pagawitan nato. Ganyan si Papa nga. Kaya graduate mag-isang apo. Nya unson shout out unson. Na yung mga sus. Ag valedictorian o ag salutatorian. Lupi ka sa apo. Kay third mag-isang apo. Ag anak ni Ma'am Nimia Puentes shout out anak ni Lino o anak ni Tutong valedictorian. Lupig ni Virgie. Nga naman day. Nang. Kay si ako din jawitan ikaw man. Kay si Virgie Ramoy na ribbon nga Moose Rider. Ingon pa. Hay Moose Rider kanang haniti ka yung palapad pa motor. Ingon pa siya. Hoy nabuang ka pa pilik. Moose Rider ba kanang haniti ka yung mubasa. Rider mo no, Rider. Di Rider jud. Magas man sa Rider jud kuno Rider. Pang maupo na. Mas bright dito valedictorian mo anak kay third lang yung anak. Moose Rider. Lamang gilisan nga sa baby guys. Kaya dahil pinalit ng mga sinina pagkabuok. Amo lang may ipakita sa picture na guys sa wami ka video. Amang gilisan so ara mga tao mo pa. Mura man bayot. Nga pa mura ko laki. Araling inahan na. Nga man bayot ay na. Di man siya maangay guys pang baji nga sinina. Kay kuan man kanang pa may buhok ba. Siya naman po na magsasaliko gud ari. Sige, ag naanad man may sigara sa liko, jag mga sa liko kay mga hinatag ba ja? Mga tinabuan, mga hinatag. Dai suotan na magin siya. Maana lagi mi tanaw kanang murag laki jang porma kay pay buhok pa man. Jag suotan na mag dress magbaje, mura na siya. Shout out Mura may babaguhan. Mura lagi sa mura mag celebration ni undoy guys man ang suotan kung baje mura sa bayot. Kuan pod sa ninaaba kang himusan ako color, himusan to sa style. 50 ra manong pod siya. Sus kay mo pa nang tan-awon so utag binaje kay dali pod siya mo katawa guys, mo sa magkonsumisyon. Shout out Ma'am Rowena Saluta. Ngay makang igagaw guys nga. Liwat ko na ang mga anak. Kuan ko no, pure ko no. Kay panganay man panganay kay duduha man og kuan. Imo bagdi na kay liwat man ay mo na nga pure. Aja na kay liwat man na. Dili ang gising dia silingon. Wala na kuan Tagalog po no wala salisihi. Shout out Ma'am Gingging Inerlan. Gingging Inerlan. At Romel TV Vlog. May man upaw so guys nga na ako ni tagila nga. Magkugas ko sa bata may mo kunog murag di. Pam Tabuso. Shout out Ma'am Pam Tabuso. Naghanap ka na ng mga commenters na wala ito ma-shout out.
Ma'am Emily Gonzaga. Daghan ka. Kalimutan na lang mag-uban. Sir Jerry Bawiga. Francisca Mabalatan. Ma'am Francisca Mabalatan. Kato pa ning vlog nga nakauli na tagikan ko nang anak ko man sa gid. Ikaw pa nanaon sa Palit bako? o girdle para komportable ka maglihok. Ayos that before nag-CS ko. Salamat Ma'am Hi ma'am, Ma'am Francisca Mabalatan. Shout out kay ni Jeneline, Jen's Vlog 88 nga napa sa Saudi karon. Mas amang ka mauli. Hi Jen, musta magada Jen? Uli na dara Jen, kaya silingan na pantag-usab. Magana na radyo kog nakas indong bay Jen. Balik na dara si Mumbai. Nanalabay lang tagija. Herminia Gulay, shout out. Mumbai Jen, nanay lang tagija. Yeah, marato o kani si G, DJ Jam mo. DJ Jam 808. Kung si Amya. Ano, santimay lang muna. Santimay lang, hinampas. Mas baby guys. Ma'am Jordanita Martinez diyan. Sige Jawit, ang hagwaon guys. Madangag lagi dani. Nawita na buyag, madyo pagkaliwat sa amahan. Mama nanay. Mama nanay. Nanay. Shout out dahil ni Ante Ingracia, Ayuban Moral. Ito na pizza sa Saudi ning balik atong igso bitaw ni nanay. Mama nanay. Mama nanay. Mama nanay. Nanay. Shout out di iPod ni Ate Nini Danggo. Nanay. Basta naman mo diha te amping ano may dasing naso. Sa mao na to guys, daghan kadtong salamat sa inyong pagmahal o sa kanunay pagtimbaya sa among mga videos. Daghan pud kadtong salamat labi na sa nagmahal ni Precious. Mga pagampo sa joy among ikabasin jo kay ba namong tanan og kinsa mo. Para dunay amo prayers and wishes na namo kanunay sa kabaskog sa panglawas o naamo sa safety kanunay. Kay mora dunay among ikabaos mga pagampo ra jud. Bibi nag istorya sila sa tatay.